Hey guys, so good morning. Nataron dere sa HA guys. Ito ba sa akong pamilya guys? Kaya gibahaan ang mong balay guys. So salamat sa squad dere guys. Kusog kayo ang baha. Pinatawa kita guys kay ngit-ngit guys. Pero mo na yung pinaka kusog na baha guys. Sa amo ang balay guys ni awas na sa luyo sa among kusina. So sa kusina na namo nagbanda-banda ang tubig katong wall sa kusina sa among banggira. Ni awas yun siya guys. Okay man ta nig adlawan para makita na to guys, pero gabi man alas 12:40 taron guys. Sa tungang kadlawon pero kusog gyapon kayo ang angin o ulan. So nangatumba na dire, tumba na ring matsanitas are guys sa tubangan sa balay. Then murag nahawa na ang amuang kusina guys tungod sa baha. Isulod naman siya sa kusina. So maniyahang gikusgon guys na tubig dire sa HA. Pero dito sa kilid sa amuang balay guys, perting pagkakusuga. So ampo lang ta sa Ginoo guys, dili ra ni pa kusgon pag-ayo. Naskilid sa simbahan guys, kaya igawas ang tubig pag igawasan niya sa una. So pasalamat na guys na nakakuanta na dayon sa HA. Ayaw na po in-evacuate dito sa Picas guys nga room sa ubos. So dirito guys, pasalamat na sa tuong buwan nga bagong na-repair ning atong HA mo. Diri mi nga tulo guys. So mo ni ako ang office niya puron guys. Wala pa man na turn over. So kami sa ga-occupy. Diri mi guys. Kasi inon ari guys. Pero ganiha guys, pagtanaw jud ako diri sa bintana guys, na-shock jud ko sa tubig guys nga ni. Gaulbo-ulbo ra gyapon siya hangtod dun guys. Nagsugod ko na ganiha alas 12 guys. So murag amo ang balay puno na dagay og tubig sa sulod. Pag amo ang mga gamit dito guys, wa gyud may kabalo kay narami diri sa HA. Salamat po sa akong misis nga ni-force yun siya ingon nga amo ari diri man talon bakwit. Tungod siya sa Baguio guys, nakusog kayo diri guys. Ang mga landscape sa Purok guys nang damage na. So luyo sa atong HA na diha ang mga purok. So nauna yung mga landscape diha, damage din siya guys. Tungod sa baha nga pagkadagkua dyan noon o pagkakusuga. Pero dito sa balay na mo guys, gabanda na siya guys. Murag na buslot na dagay mo ang kusina. Gabanda dyan siya sa mo ang kusina guys. Yan naman ay bangag-bangag guys. So meaning itulod siya dito sulod. So mag-monitor ta ni guys. So brand out mong gugta karon kunang wala yung tayo ka wala guys. Gusto mo kayo ang baha sa bunang boy. Paghinay mo diya, paghinay. So dili punta ka ato dito guys kay pag diris atong galawsan guys na ako ko kayo tubig diya guys. Ako siya ng tubig. Yan tanawa ang among balay guys. Ayaw diha boy. So balay guys kuan ang tubig sa luyo na sa kusina guys. Kaya kung makita nato na uma guys, salan joy yung itsura kay kusog gihapon ang tubig karong murasaha guys. So ang pula sa Ginoo guys na muhinay na din siya guys. Kung sa natang mga balay kusina mo din siya ni awas guys. So dun guys nakakusog ang dito guys, ang bakwit naman guys. Pero kusuga din siya guys. Okay guys, so update na yata ugma pohon or padayon na ta kay nilubat na po akong silikon. Kung salay mga panghitabo pa na to guys diri sa Barangay Panalaan.